Mga na ko pati para kay ba may pila ka vaccine palit ka buka. Bayini, bayini. Sayo juga kan tanaw tanaw. Log. Kami may mangitag ko. Bakor bisita ko. Gusto daday kanang among vaccine. Kamu di batin ka na ano babaksin di. Yes lang ka dapat niya mo. Hindi ko manalilong ba kay lisod kayo magbaksin out. Kuhan mo bilang comment mo dahil isong boy mga na ko pati para kay mami pinaka-vaccine. Bayini, bayini. Ako konsil mo kung siya may gold ID. Makadakop upati. Gate sa ganito. Kuhanan ko. Jay, laki ni. Jay, laki ni. Basa di. $80,000 impressions later.
close till I get up. Time is barely